Hello guys! Good morning! Happy New Year! Today is January 1. Today is birthday ni Father. So nandito ako nag-vlog ngayon kasi baka marinig nila ang sasabihin ko sa inyo. Dito tayo ngayon sa kamutian namin. Maluwag ang kamutian pero walang masyadong unod sa kamuti dito ni Mother. Eto guys, sasabihin ko sa inyo, i-surprise namin si Papa. So, kinuntak ni Lilin, ni Janjan, si Jennifer doon sa Tagulwan. Dito ako nakapwesto sa bukid para makita namin kung ano ang reaksyon ni Papa. Kasi sa isip ni Papa, wala kami nagpakabana sa iyang birthday. So eto, i-surprise namin siya. Tapos kanina, vinidyuhan ko si Papa, natulog si Papa, kasama si Undoy. Hindi talaga alam ni Papa na may pa-surprise kami para sa kanya. Tapos, eto ay umulan. Iwan ko kung ano ang nangyari sa lechon ngayon doon. Good luck na lang. Sana masaksis ang aming pag-surprise ni Papa. Abang-abang kayo guys kasi nandoon din si Jennifer, yung pinakabunso namin doon sa Taguluan. Hala, good luck na lang. Tapos si Mama, nagluto si Mama sa itlog kasi ang talisay na manok ko, iniwan niya ang mga itlog. 11 kabuok ang itlog, tapos iniwan niya doon. Naglumlum na yon, pero iwan ko kung bakit iniwan niya. Kaya sayang na sayang talaga. Kaya sabi ko kay Mama, lutuin na lang natin ma, baka masira yan. So para imukbang na rin namin ni Mother kung makain pa ba yon. Pero I think na makain pa yon kasi ilang araw pa naman iniwan niya ang mga itlog. Kaya guys, abang-abang kayo sa birthday ni Father. Di ba? Nakatulog si Papa o si Undoy kasi matugnaw ang panahon. Kaya Happy New Year! Welcome 2023. Dito ako nag-video, dito ako nag-ingay-ingay, dito ako nag-istorya kasi baka marinig nila. Kasi surprise nga, 'di ba? Kaya eto guys, I love you all. Sa mga suporta ninyo sa akin until now, thank you so much for everything. Umulan dito sa bukid. Tapos nagfag. Fag. Eto, ang itlog. Nasayangan ako sa manok ko. Kasi ang itlog sayang, 11 kabuok. Gilumluman na yon. Mga siguro 1 week na. Pero iwan ko kung bakit iniwan niya yung mga itlog niya. Wala talaga siyang responsibilidad sa mga anak niya. Charot. Sa mga itlog niya, bayot. Eto ang mga pato dito, nasa gilid ng kalsada. Tapos may mga pato na rin na maihaw. Pwede na siguro ako mag-ihaw sa pato. Patutin. Ayan, 'di ba? Kaya eto, maulan ang panahon. Guys, I love you all. I love you so much. Nagfag talaga dito sa amin. Malamig na malamig ang panahon ngayon. Tingnan ninyo, parang nasa Baguio tayo. Char, Baguio. Eto. Ano kaya reaction ni Father? Kasi guys, hindi rin alam ni Mama. Hindi rin alam ni Mama ang gagawin namin. Kaya sabi ni Mama kanina, nasaan daw sila ni Janice? Sabi ko, maglaag sila karon. Kaya, eto, sa mga reaksyon,
Kasi pupunta rin si... Asa ka, Jo? Lagi, kay kuwana na. Balhin si Jojo sa yang baka kay nagwana na. Dito tayo, guys. Ayan, balik tayo. Para akong charlala. Hindi kasi ako makaingay dyan sa ano kasi nandyan si Papa at saka si Mama. Hindi kasi alam ni Mama. Kaya masyak na lang talaga si Mama mamaya. Kasi pupunta rin si Jennifer, yung bunso namin. Abang-abang kayo mamaya. Dito maulan ang panahon pero ang siksi-siksi ko pa rin, di ba? Oh, look at me. Look at my attirement now. Yes. It's a wonderful attire. It because I'm beautiful and I'm proud to be what I am. Is that true? In my English around me? Don't judge my English because my English is very welcome in the world 2023. I love you guys. So we're going to inside and looking forward for everything. What happened to my mother cooking the egg around the house. Here the mother Marites is here. And what will happen and what will you do for your living? Ako ni English speaking. What is that? paksiyon. Binigyan kami ni Pit ng lechon kagabi. So ngayon, ipaksiw ni Mother. Ayan. Hala. Birthday mo din ni Papa karon man oh. January 1, birthday ni Papa. I-greet sa si Papa ma. Ha? Greet gani no. Birthday gani. Ha? Maura? Mana? Saya to hikay. Kana lang. Diha. Paksiw lang. Buntag ni. Ha? Buntag na. Ngano man? Daw- Ito siguro na. Daugan. Ano lang. Nagmarites talaga si Mother, no? Marites. Best in Marites. Look at the Marites. Here I am again to my vlog. Everything is fine, under control because the gravity of the earth is rainy. So don't judge me. Because what I'm doing in my life today storytelling about kalukuhan, crazy. My English is very simple and adjustable to the viewers. The pig is there. Okay. And the baby pig is here. Around the tangkal in the look at. The two pig is preparation for the fiesta here in my barangay, Mapua. So, I have already two pig. So, ayun. Ang aming para pesta. Eto, maulan na panahon. Medyo malamig pero nasanay na ako. Hintayin namin si Lilin dito. Or kung sino ang kukuha ni Papa dito. Kasi hindi talaga alam ni Mother, oh. Biro mo. Kaya guys, good luck na lang mamaya. Abang-abang for what happened the next episode.
Thank you so much. A few moments later. So karon si Jennifer ang mag-open ay sa ablihi. Isira sa isira. Ada. Ablihi dan. Naon sa man mo? Ate mo di ay. Hala. Hala, sakit sana sila oh. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Siya nagdala sa lechon. Aman na nakuha di ay. Gidako na mo sa sapa. Undoy! Nasa si Unday. Ingon man nga agad. Ikurit siya man din si. Dami sa nila pangas. Nag-adto mo doon sa balingasag. Asa giahak? Asa giahak? Ay, gila. Wala man na nakakatulog sa balay. Jan, Tapos kanila ito ba ito? Sa altar ka itong walang gamit ni kanila dyan. awa ka pa. Nakawa na ako. Hilak si Papa. Ay, gila ka diha. Agoy. Dito pa o lingkod pa. Sige na! Happy birthday ni Lulu, huy. Happy birthday mo lolo. Nakaluha, happy birthday! Happy birthday ni lolo. Pagkaon naman sa lechon ni lolo. Ani din sa lupa. Happy birthday ni lolo. Dali, sige! Buwa na brad. Katong kanila awan. Happy birthday. Happy birthday! Kabawas na. Kabawas na. Ay, gilak kay. Tawa kau nya boy. Ang tawa, beri itong imo nakikilaka ka. Ora papa, luwa na. Tulo na luwa. Tulo na, tulo na. Mama ka nga tagol mama. Tulo na. Apay mo duha? Hindi ba yung nakikilaka? Tulo na. Binubuya mo mo. Kaon ka na? Awaran ako. Binubuya mo mo. Ito rin ko bagay. Dahil nalukasan ang bagoy. Asay, asay bugoy nga gianhaan biya gani ka ni Inday din niyo. Oh. Jennifer. Sinong gitinday pa gani nga sa ulan.
Happy birthday lagi ni mo. Naiyan bisita, pero iyang ikuan. Kaya iuna ka. Yun na, inyo na tanawaon. Paistorya ba ito na mo? Ang speech pagaling master. Para ba kung makapangitay? Ay, kulot mo. Abay na tuma. Kuya ang mga agad man tayo mo nagtapok din yun. Dagan, bigay. Happy birthday. Gilap na. Happy birthday ika 60. Ika 66. Bata pa. Makaon pa ni. Ika 66 ni Papa, guys. So na-shock siya. Kay Kuratan lulan ta. nakurat di ay ka. Basta magsabasa pa si Richie ay nga na. Alam nga na ba day surprise nga sabaan, di ba? Sumagay na lang gunong tindahan. Muna. Alam nga dapat magkasunod gid sila duha. Gunong na dugig. Ako lay pauban. Ah, si Mama. Nagilasa namin lang siya. Abay dani ma. Nato abay. Oh, dayon kiss day ni Papa. Happy birthday ma! Happy New Year! Ako kahilak. Ay, malayter. Ay paghilak kay Later. Mapunutik na. At pinamo nilutik. Balik-balik pa. eto guys ang lechon. Ano mo sa... Happy 66th birthday ni Papa. Wala na nakapahimog tarpaulin kay busy kay gahapon. Kinabisihan kaayo. Ayan, nandito kami. Tapos, si Inday, Jennifer. Binigyan niya ng time si Papa kahit na may kuan sila sa eskwelahan lang. Mag-practice mo. Ang mga barkada ni mo. Happy New Year. Sige na. Takwa ng kutsilyo sa utak na ko. Asa. Buhiin na siya, ma. Sige na pa, kay para... Sa maniga silpon. Asa silpon tol. Asa pakalitan nga. Surprise ka na. Sige na, kanta sa... Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. O sige, blow the candle. Blow the candle. Kaling. Kapag ganit nag-wish? Ay, ay! Naon sa mga mumusuwa. Sige na. Piralan. Ay, nagigiri ak man. Basta nagwala. Ay, ana, naging na siya gabi-gabi. Ay, naging Sige sila. Isa na si mama sa kumin. Sige naman na. Yes. Ay, gani kita kadumdum ka. O sige, ikaw. Hindi ako picture. Aliday. Ikaw, day, ikaw. Ikaw, day, ikaw. Sabi ko makapil. Ay, murag ipunay. Ako wait eh. O, isa pa. Uy, pagtangilid mo, kinitan siya. Hiya ka, agtiyan. Yan ka sa nimutyan ta.
Gira gamay ang Na. magit sa nag-initi ang Di picture. Picture lang. Dili si Bugdog, dana dog kay para Ay, ni sigaw. Picture wala. Ay gising Picture. ano? Ang mga apo. Sige na Lin, pag-pre na Lin. Kay mag-start na dayon tapag, bam. O, sige na Lin, pre na. Sana way baray. Sige. God bless, amen. O, sige. Sa karon sa Espiritu Santo, amen. Lord, daghang salamat sa mga grasya nga imong gihatag kanamo. O karon Lord, adlaw matawhan sa mga amahan. Hinawton ta Lord nga hatagan mo pa siya sa Ubay-ubay pang katuigan. Katuigan sa iyang pag-birthday para makauban pa namo siya. O sa iyang mga apo. Kining tanan Lord, ako hindi pangayo og pasalamatan pinagi sa imong bugtong anak ng si Pinoong Hesus. Amen. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, kayo. Hiwaidog. Happy birthday to you. Suka na dali mo dito sa ba nga. Balay. Hi guys. Birthday ni kay Papa, surprise kayo. Surprise kaayo ang birthday. Kailan si Papa? Hinan. Ya, sige na ya, ama si Maring Inday. Ay, di siya kaon ni Carnino, bawal sa iya ha. Dana day, sige na day. Dog si Jan, sige na Jan. Luto siya, dog. Ninyo kita guys, sudan ni Isu. Happy New Year na Day, tuwa pa na to day oh. Butangig unod dani dog. Sa Inday dog. Tiyan dapit dog. Kana. Kana. Napay ko anda day oh. Ay mo. Ada Maribel. Ah, Maribel. Ngot sige na ngot, kaon ngot. Geng! Ang geng! Asa man ka? Ang geng! Ali na! Kain tayo guys! Happy New Year sa tanan! Maribel, ang duha Maribel. Re, sige na din Re. Ang mga bata Maribel. Ya, kapag ito ya. Napagani o. Ang mga bata, guys. Hala si Janjan, des Janjan di ay. Na takluban ko dyan. Nagkaon lang ako. Si Mimi o, diskarte po si Mimi o. Kaon na mi. Kay walay mo nanay. Di mo nanay mi. Asa? Kain tayo guys. Lahat dyan.
Happy birthday ni Papa, ika 66th birthday. Ang altar. Tangan. A few moments later. Eto guys, pauwi na si Jennifer doon sa Taguluan. Tapos na ang kainan namin, nabusog ang lahat. Ayan, thank you so much sa time nga pumunta ka dito. Ayan, tapos ang bring house niya. Nandito ang bring house. Kay ayang papa ko dito daw si Alok yang igsoon para makataon. Eto, pauwi na siya guys. Ihatod si Nestor? Nestor maghatod. Ano sila guys? Nagi.